Hello, hello. Kanang mga partner o bana na mahilig mag-joke na dili alis dan dungagan ra. Nganong na ay mga third party or kirida tungod na sa mga partner o bana na dili makuntinto ng isa. Kanang bisag na anay ilang anak o asawa, magpaka-feeling ulitaw ra gihapon siya para makabingwit og lain babae nga bigaon pareha niya. Hinay-hinayin ang imong pagka-feeling gwapo or macho kaysa imo asawa wala na ka na kontento. Ayaw pangita og pagdugang og problema. Fokusin ang imo mga anak ug asawa. Ug wala na kagwapahi sa iya, nganong dili nimo tagaan og kwarta para makapa-makeover siya ug dili mangita og lain nga maoy gastuhan hinua. Ang problema sa uban mga lalaki abtik ra kaayo mo patong. Pero kung ang problema na ang magpatong-patong, laing babae ang himuong solusyon ug didto magdatong. Timan-i na tanan gyud sa sugod ra gana og lami tan-awon ug pamation. Kay kanang imong gigwapahan ug gilamian karon, timan-i mapul-an ra kaana pohon. Kay di ba ang imong asawa sa bag-o pa, perti nimong in love sa iya? Mao bitaw nga siya ang imong gitib-an ug gipakaslan. Ug gusto nimo sa imong mga anak siya ang mahimong inahan. Pero nganong karon permi ang asawa ang himuon nga hinungdan. Kung ngano imo siyang giluiban. Tungod daw kay ang iyang asawa bagut-butan ug dili na sexy pareha sa sinugdanan. Ayaw pangitaa ang pagkukulang ng imo asawa sa uban. Hinumdumi ang pag-alaga niya sa imong mga anak ang hinungdan sa iyang pagkalusyang. Hinuon dapat nimo siyang tabangan ug suportahan. Timan-i, dili tanan asawa kaya kang pasayloon ug dawaton. Ang uban tungod ra sa mga anak mong ila na lang tunlon. Bisan kung sakit na kaayo huna-hunaon. Kayang mag-antos mabuo lang ang pamilya. Pero ayaw hulata na mahurot ang iyang pasensya. Kay basin wala na kay pamilya nga balikan pa. Kay gibiyaan og gitalikdan na kanila. Mao kamong mga lalaki, timbang-timbang nga gyud ninyo pirmi adi sir kamo mambabae ug sa inyo partner o asawa mangita pa ka og puli. So, di na lang ta kutob kay ako matulog na pod until sa sunod. Salamat sa panonood.